Mobalor sa 1.6 milyones ka pesos nga shabu ang nasakmi sa tulo. Og tulo ang nadakpan sa masakop sa San Nicolas Police Station. Alang sa dugang detalye, adunay live report si Chona Carion. Chona. Yes, Alan, tulo ka mga lalaki ang arestado sa mga sakop sa San Nicolas Police Station atol sa ilang gipahigayong anti-drug operation sa Barangay Suba ug Barangay Pasil karon lang yung hapon. Gibanabanang mubalor og 1.6 million pesos nga gituhang shabu ang nasakmit sa tulo ka mga dinakpan. Subject sa bypass operation, mao si Raymond Larisma Luces, 21 anyo sa F. Ralio Street, Barangay Suba, diin takmitan og 85 grams nga gituhang shabu. Gihulagway nga level 2 drug pusher si Luces. Samtang nakuhaan usab sa iyang posisyon og pinakiting shabu mao si Richard Bedua, 42 anyos, di nakuhaan og usa ka dakong pakete, 1 medium pack og 63 ka mga gagmayng pakete nga shabu. Laing nasakmitan og pinakiting shabu mao si Alvin Avillar, 43 din nakuhaan og usa ka medium pack og 104 ka mga small sachet. Si Bedua og Abillar, puros tagalawis Pasil. Mato di Senior Inspector Chad Barandog, ang hepe sa San Nicolas Police Station, nga ang tulo ka mga dinakpan anaa sa ilang target list ug anaa sa top 10 sa ilang watch list sa drugs watch list. Atong paminaon karon ang pamahayag ni Senior Inspector Chad Barandog. These three drug personalities is part of our target sa top 10 na do drug personalities sa Lambat Sibat, which was validated early this year, February this year. So mao ni siya ang ato ang i-priority target sa mga sa illegal drugs nato karon. Samtang Alan ato kining gisuwayan og pangayo og reaksyon ning tulo ka mga dinakpan apan nagdumili sila pagluwat og pamahayag. Samtang sa laing bahin Alan, miabot na dinhi sa Sugbo ang kontrobersyal nga si SPO1 Adonis Dompit. Karon lang yung hapon Alan apan wa siya nagpakita sa mga tigbalita. Alan. Salamat, Chona Carion.